Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng pilumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktorin Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Angel, hingkod ang pangidaron, may ka-live-in, apan wa may anak. Taga Kapalong, Davao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong rigla, ug wa na gyud may makaanak sa akong ka-live-in. Araw ini sabtan, sugdon ko sa 12 anyos pa lang ko sa pagkadalaga pa nako. Ingon ini ang mga panghitabo. Amin ko ma. May kinaabot ka na, Angel. Pag-ilis na dito. Pahuan ni mong adlaw eh. Oh ma. Human ni mong ilis ay, pagsag-ubo niya tubig ha. Sag-ubi ng mga bakanting galon diha. Ma, pwede si kuya lang ron. Kay kapoy kaayo nga akong lawas. Nga nang gikapoy mo kuno ka? Nakunsa mo di kasi eskwelahan ha? Nagkiat na sa kagmaayo dito. Lain gani ang akong lawas. Unya magkiat na hinuon. Kay naunsa man di ay lagi ka. Gilantan ka? Rico na be. Di man kainit uroy? Basta, kapoy kay akong lawas ilihok. Nag-ilis ako ma. Naunsam tong bata ah. Mag-ilis na ko. Apilon ko na lang sa dughubo ang akong underwear. Kay murag basa man ni oy. Sa singot siguro ni. Hala, dugo. Ano na may dugo ang akong panty? Ma! Mama, oy! Ma! Ano oy, nagsak ka? Ma, awa! Awa ko panty na dugo. Naunsa dahi ko, ma! Ay, pastilan. Ay, mao di ay nagluya ka. Kay giluko na di ay ka. Ha? Angel, daga ka na. Ha? Lo, sayo ako ni mong nadaka. Palagi ko ay. Pero wate siguro, oy. Kay gamay naman tong dugo, ah. Ha? Hinay na kaayo pa. Dili pa siguro tumaoday, oy. Anya, nagkaduko man kang imong underwear. Gani. Pero gamay na lagi. Muraragwa, oy. Palita og manggang hilaw na sa kantin. No. Dili pa ko nyo na maayo nga mukhaan og aslom ang nadaga no. Unsay koneksyon? Ang ingon sa akong mama, nga katong nagkaon ko og manggang hilaw ba, nga kung madagan ako no ko, di na ko no na pwede. Kaya ang aslom, makabagtok na sa dugo. Ansa? Mabagtok ko na nga tong dugo. Ug dili mo gawas. Di ko tuoan na, Chere, oy. Bala ka, uy. Basta kay makadaot ko no ng magsigi og kaon og manggang hilaw niya, nadaga na ka. Ay, dili kumutuoan na. Asa ko tuo. Tana, oy. Palitag manggang hilaw sa kantin. Ma, mga 5 ka buwan na lagi nga wa ko riglaha. Unsa? Ingon ka, nga og kon madalagan ako, kada buwan ako dugon. Wa lagi. Agoy. Lisura din nimong makakitag liwat, Angel. Lisod kang mamabdos, anak. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Grabe maglayag ang akong rigla. Kayo sahay mo abot pag 5 o 6 ka buwan, usa ko dugon ug usab. Hangtod nga pag 17 years old na ako, sayo kong naminyo. Unya, tinuod ko ang kisulti ni mama. Nga lisod kong pamabdusan, Jason. Huh? Kaya mag-5 ka buwan na lang ta nag-live-in. Nya, huwag gihapon ko mumabdus. Oh, okay na siya, be. Kay ingon ni mama na ako nga mga bata pa ta. Aw, ikaw ang nagkontrol? Waman, wa man ko mag-control.
Oh, lagi ha. Kaya ko, kinahanam sa dunta ko nga magka-baby na ta, Jason. Ay, lain baho sa kiluto ni Jason, oy. Son! Saan na yung giluto, oy? Corn beef, imo paborito. Ay, paborito ka bahoan na, oy. Ha? Nga nagkasukaon man ko sa corned beef nga giluto ni mo, Jason. Nga maumanto na akong ganahan mabuntag. Oh, yan na itong pamahaw. Di ko mo kaon na lailot. Bahoan ay. Imo ba ni paborito? Mm, Hala, bahoan na ka sa imong paboritong kanon? Uy, kung mao ka na, mabdos ka na, Angel. Ha? Ako mabdos? Oh, wa na ko duga og pila ka buwan, Jason. Pero may manggod ni kay layagonon manggod ko. Ha? Aw kung mana, palit ko pregnancy test ha? Ano maklaro na to? Awa, Jill. Positive. Mabdos ka. Mao ba? Yes! Yes! May anak na unya ta, Jason. Laoy, nagtuog gid ko og lisod ko mo mabdos. Kay layagonon man ko. Maklaro ng imong tiyan, Angel. Pila na ba na kabuan, ha? Unom naman ni kabuan, ma. Uy, tampagod nga nung nagluya man ka, uy. Ambot maoy. Luya kaayong akong lawas ron. Okay. Oh, Ay, nisakit na po ang akong tiyan. ha? Uy, ano kung nagsakit na nga, di pa man katalian na ron. Unom pa man ka nakabuan. Oh, hala. Angel? Dugo! Oh, ginoo ko. May dugo nga midagay na sa mong BTS! Nakuhaan gid ko. O guman adto, duha ka tuig na ang nakalabay. Ngawa na gid ko mumabdos og usab. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Tinuod bagod na kung magsigi og kaon og aslom sama sa manggang hilaw, makabagtok sa dugo. Mao ka ni ang hinungdan nganong layagonon ko kay maglisod og gawas sa akong dugo. Ikaduhang pangutana. Tinuod ba sad nga kung layagonon, lisod sad nga mumabdos? Kay pila pa man kabuan sukad sa among pag-live-in sa akong uyab, usa ko na mabdos. Unya, nakuha pag yun. Ikatulong pangutana. Nakuhaan ko pag 6 months na ang akong tiyan. Og duha na katuig, sukad ko nakuhaan. Wa na gid ko mumabdos pag-usab. Mumabdos pa ka ko? Ikaapat nga pangutana. Wa raman ko paras pa dihang nakuhaan ko. Mausad ka ni ang hinungdan kung nganong wa pa ko mumabdos pag-usab o tungod sad ka ni kay sayo kong naminyo. Ikalima o katapusang pangutana. Hingaon sad ko og junk foods. Wasab ko madaot ang akong matris sa junk foods. Maong wa na ko mumabdos og usab. Unsa may among buhaton aron mumabdos ko pag-usab. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisap si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ako ang partner nga lisensyado nga medical doctor ug ako usa ka lisensyadong abogada ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Mo na ay namugdugaya, ay na ninyong dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran official writers page. Padesad nato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Ug kumusta man ang atoang mga suking tigpaminaw karong adlawa? Mapasalamaton mi nga sa pipila gyud ka tuig no, wa gyud mo mubiya padayon mo nga naminaw, nagsubaybay, nagsuporta sa atong programa, and thank you kaayo sa atoang mga likers ug followers sa atoang YouTube channel, sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account, sa kini ang Akong Suliran official writers page, ug sa mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account, sa atong mga followers din ha guys, thank you. Og sa mga nag-like ug nag-follow kang Dr. Rene Obra nga Facebook Thank you very account. Unsa may ato ang makutlong pagtulunan karon? Ang ato makutong pagtulunan ko nga adlaw ato ni mo kini nga your core is unbreakable. Yes. You will rise above your storms stronger than ever. Yes, tinuod gyud. Oh. Kanang magkuan gyud ta nga kita mismo ang ato ang from within. There is a force, stronger force from within nga makahatag natog kadasig nga magmalampuson ta maski unsa pang mga problema nga ato ang sabgubangon, di ba Dok? Yes. Kasi may mga great nato today Dok. Ang akong igil today, mga taga maning akong gihuhawiran diri, mga taga Pasil, Suba area, no? Pero may ganun silang maminaw mga silingan ni Runa Inok, no? O mga kaila ni Dr. Attorney Albora, Raul Albora. This is true sa mga taga Tomas Upos, Southern Leyte. Si Joel, Johnny, and Danny Obra, no? Akong kapilido. Gaw Kaloy Acero, Musot family, mga taga Upper La Libertad, mga Pactor family, Ogterio family, Basnilio, Shansham, Sasan diha sa Naga City, mayong pagpaminaw. Yes. O under karong adlaw taga Kapalong, Davao del Norte. Yeah. Tagoon sa pangalan nga si Angel. Angel, hingkod Yes. ang pangidaron, may kalibin na panwala pa'y anak. Yes. Taga Davao del Norte. Dako kay ng Davao ato nino. Dako jud There kaayo. was one time I traveled nagdaghan mi diha sa from Davao City nga mi convention. Nag-travel mi sa Buda going to Cagayan de Oro. 2 hours na mi nag-travel sa land trip ba. Davao City maghapon. Pakita di ba sa mga elementary Dako school jud ang ba na Davao. Davao City Yes. maghapon. Land area, grabe kadako ang Davao gyud Dok. Very proud to be born in Davao City. Unang pangutana ni Angel Doc, tinuod bagod kuno nga kung magsigi og kaon og aslom sama sa manggang hilaw, makabagtok og dugo. Mao kaha ni ang nakaingon nganong magsigi siya kanang ang sa iyahang menstruation layagonon kuno kay siya ug maglisod og gawas ang iyahang dugo. Ikaw ato ni mo kaon mo kag magangilaw. Diki ko hilig og manggang hilaw manggudok. Dili kay Ganahan ko pero dili panahon kana nagitan sa lami gwapa kay mangga maibog kag naihipon Di- di- pero adol- di ko mangita. Dahil sa kong clinic na maligyag manggang hilaw. No. Labi nang nahihipon. Mag-salivate ka, maglaway ka no, o usahay ka na, malami tan-awon, pero usahay pud ka nang mukuan naman kung si imong hipon kanang Mupilit. mupilit na ba niya, murang kubaon ko babaan ang So, hipon. sa may naa sa mangga. Fruit man ang aslom, mangga. So, yes. Aslom. Manggang hilaw man. So, naani siya ingnon ta acid, no? Gamay. Nya, napo din siya vitamin C, tingali, no? Kay fruit man ni siya. I don't think so nga because of the manggang hilaw nga mubagtok ang dugo sa usa ka tawo, no? Daghang mga factors nga no nga mulay kanang abnormal ang yung menstruation sa usa ka babae. O usa ani is nutritional. Ay kagkaon manggang hilaw, hindi ka mukaon og other source of nutrients, mamalnourished ka. Other than that, hormonal. Depende sa imong estrogen progesterone level. Other than that, ang imong physical activities naami na ako na encounter nga nabasahan ako nga people who are used to have some extraneous exercises, grabe kayo, posible sad maapektuhan ang ilang ingnon ta hormonal level. So kanang grabe nagud kayo gud nga mga ingnon ta atleta, ka-experience man sila og mga irregularities lang menstruation. As well no, normal menstruation
menstrual cycle is 28 to 31 days, no? Below that and above that is alarming, no? So it could be nutritional, it could be due to physical exertions, no? Not because of the manggang hilaw, na. Ah, Okay, ikaduhang pangutanas, tinuod basad nga kung layagonon lisod sad nga magmabdos. Kay pila na kuno kabuan sukad sa iyang pag-live-in sa iyahang uyab usa siya na mabdos unya nakuhaan pagyud siya. Yes, lisod gyud magnabdos because ako na nanggingon sa pareha ning mga pangutana, the proper or the right timing possibly taas ang posibilidad nga magkabuntis ang usa ka babae kung na sexual contact around the ovulation time. Ang kuno sa man ang ovulation time, that will be around 14th day from the day 1 sa menstrual cycle. Now kung irregular ang imong menstrual cycle, maglisod man kag timing kung kano sabay imong ovulation time, no? So mao na nga kuan ko ang gyud kanang timing ra gyud kung ihatag gyud ninyo nga mabuntis ka o tagaan mong anak din mao na pagbuot sa Ginoo, no? So ang ingon ko no sa among family planning o nang among ubigay ni nga mga teacher sa una nga the one of the way ko no nga dako ang tansya nga mabuntis sa kabay is to have sexual contact kung mahimo lang every other day or Yeah. every day. Oh. So depende pod sa how healthy is your sex partner. Kung naa ba siya enough sperm cell nga maka-fertilize sa imong matured nga ova, no? Egg cell. So, daghang factors be clear. Tinuod, lisod magbuntis kung irregular ang imong menstrual cycle. Okay. Ug ang iyahang sunod nga pangutana Doc is nakuhaan kuno siya pag 6 months na sa iyahang tiyan. Uy kasayang no. Og duha na ka tuig sukad kuno siya nakuhaan, wa gyud siya na mabdos pag usab mo mabdos pa kahaba kuno siya. Of course, no? Oh, I yes, think. kung bata pa man ka, you are still in your 30s, no? Bata pa man siya, no? As long as kung balikon, you have a healthy sexual partner. Akong pangutana na ito nakuhaan ka na raspahan ba ka, no? Kay para nga malimpyuhan ang imong kat. Ako suggestion lang, Angel, nga magpagam kag ubigay ni diya sa Davao, no? Daghang mga ubigay gynecologist na nagpractice ng dapita para nga ma-monitor ang imong body temperature, ang imong health, nutrition, mga nga dako ang tsansa nga magkabuntis ka, no? Kung nakuhaan ka, meaning bantayanan gyud kang magbuntis, no? Dili gyud ka magpa-expose. Kung hopefully magbuntis ka for the second time around, magpagalam gyud ka og OB gynecologist para mag-monitor sa progress sa pregnancy ug ang of course to include the nutritional side of it, no? Correct. Pagam gyud, no? Pagam. O ganya ikalimang katapusang pangutana. Hingaon sa siyag junk food. Ay, mga bitsin man ni MSG. Wa sad ka madaot ang iyahang matres sa junk food. Maong wala siya mamabdos og usab unsa may iyahang buhaton aron mamabdos siya og usab. Kita tanan mga omyat junk food sabi nang natin sa travel, no? Pero ako kasulti lang kanang junk food wala gina siya nutritional nga Value, no? value. Basta ba lang Say lami man sa gud nguya-nguya ka o na tanong kag TV dok Netflix. Kada mo travel bitaw ka, sa kayo kag bus, mo na kao, sig usap. Picnic, pero wag gina siya nutritional. Lami man sa dok. O lami sad. Ayaw na pagkatimpla nila, no? Correct. So, kaon na lang diha og naay mga baligya dihang mga pagkaon nga Healthy healthy food. foods. Kibaw no? ka kay ang ato as gingnan ko no nga ang kanang ingon nila dok no sa akong upikay ni nga usahay ang kind of egg manggod that we will produce sometimes magbase pod sa ato ang lifestyle, sa ato ang nutrition, sa ato ang kaon. So if ganahan ka makatabang sad gyud nga healthy pod ang imuhang kaonon kaysa sa magsigi kag kaon og unhealthy food. Kay basin dili pod strong ang imuhang eggs. Munang maglisod sa kag mabdus, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisap si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat o maayong adlaw.